RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mga unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Mika, hingkod ang pangidaron, single, ug itago na lang sa mga akong address diri sa bukirang parte sa norte sa Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among napalit og sa among right of way. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, mao na mong ibaligya ang yuta gaw. Pambitan sa tag-iya. Prato na lang ni. Ug maayo na kining bayan. Pero gaw, niya man din isudlunon nga bahin. Uy, layo-layo man ni sementadong daan. Mga pila kay gilayon ini gani gaw. Naagad siguro ni sa mga 50 metros. Ay, layo-layo man gyud Jefferson. Ay, kung magbahay mi din hinom, murag maglisod man siguro may paagi sa mga materialis. Uy, Pwede naman gutang manangin sa tag-iya sa yuta sa tubangan. Aning inyong luti ba? Kung inyo ni paliton, may inyo hamag yun eh. Kailan man na ako. Kaya piyado biya ko ng yuta. mao ba? Nala, sige. Suwayan na to og hangyo human na ma-confirm ni tiyo nimo nga amo na ning paliton nyo taa. Kay to apamanggod siya sa trabaho. Ay, ayaw ka bala ka, ma. Ako'y mutabang o pasabot ni Papa. Kay nakakita man sa ko aning yuta. Okay naman sa bang area. Barato rasab. Ang agianan lang yun ka, ang right of way. Adto na to ng tag-iya sa yuta at tubangan ini inyong paliton. Ay, okay ra, oy. Agi lang mo diha, kilid sa akong yuta. Salamat taon kaayo, ma'am. Kay dili na dayon niya mi maglisod sa pagpaagi sa among mga materialis sa pagbabuhat namo sa bahay didto likod sa inyong yuta. Ay, wa na'y problema. Kamu na dayon niya ang tag-iya sa yuta diha sa among likod. Managsilingan na dayon niya ta. Lagi. Og, mao ni sinugdanan sa maayo na tong panagsilingan unya pohon, ma'am. Meli, tawgalan ko ninyog Meli. Salamat kaayo sa pagtugot, mamili. Thank you, ma'am. Ma, ako
ako na lang unyay maghatod na ng giluto ni mong pagkaon para nagtrabaho sa atong bahay. Pahuay na lang, ikapoy na kay ka. Ikapoy nagluto. Salamat, Mika. Nga naakag yun nga pirmi na akong kaabag. Medyo kapoy man sa di ay ang magpatukod og bahay sa. Dako pa man gid ay gasto. Nga, maog yun. Si Papa gani ko noron, mamalit na sa kuno to siya sa materyales ug bas. Palibaks Papa ay nanawag. Ito baga dayon kay basig na pa'y laing itugon. Kadiyat. Hello, Pa? Hello, Mika. Asa man is mama ni mo nga di man mo tubag kung tawagan? Ay, di araman pa. Ma, nanawag ko sa Papa ni mo ay. Na, wa diri sa kusina akong silpon o ito sa kwarto. Ay, di aman sa kusina pa. Huwag magdaag, cellphone. Nganom de ko no. Problemahan ni kang tangaw Ingon mo, misugot na ning sikbit nga yuta nga muagitan nining ilang luna. Pero, murang, noon sa maling ituyuan manug bangag ning agianan karon aron nga dili ta makaagi. Ha? Uy, di ba nga nakaagi pa man mo sa miaging mga adlaw pa? Oo, pero karon murag di naman paagi. Na, tawagan ako sa Gaumilyo, be. Mas maayo pa og palito na lang ninyo ng right of way gaw. Panya, musugot ka ang tag-iya ng yuta, gaw? Misugot ra ang tag-iya sa yuta sa tubangan namo nga palito na lang namo ang among agianan o ang among right of way. 1 meter na untay ang ibalikya, apan mihangyo mi nga punan og laing 2 meters kay gamay ra kaayong 1 meter. Dili makaagi ang multicab. Na okay na unta. Apan, niya na sab mi problema sa sikbit diin ni gamit sab sa among right of way nga napalit. Unya, Magkalagot. Papa man ron. Mura magkisapot nga miabot. Kisabay din sa puton. Yahapit mami maldisgrasya ni mama nimo sakay sa kong motor. Kadunay nag-ali nga multicab sa atong right of way. Ha? Kisa man pa? Kana sikbit atong yuta. Kana nagkapalit sa bug lote nga bagong nagtukod karon sila bahay. Nagpa-deliver sila kahoy. Ay, kanang sikbit sa gipalitan na to sa right of way? Oo. Mapay na suko. Gisinghagan pa ko. Kay dili kuno ko kapaabot nga nagdiskarga pa sila sa gideliver nga kahoy. Ato na lang butangan og signage pa, uy. Nga kung may ipa-deliver sila, dili sila magdugay og parking sa atong right of way, kay maglisod tag-agi. Sige. O magbuhaton niya talitog timailahan sa atong right of way. Kaya nag-abusa naman yung mga tawhana, kining atong mga silingan, eh. Nagpahimos na. Nga kita may nagbayad ng right of way. Na may deed of sale ng right of way nato diha. Na, kalma lang gud pa. Ako ni mahibaw-an ni. Unsa? Hinaya lang imong tingog, sir. Kay nihangyo raman ko ninyo, sir. 5 minutes lang ta mag-parking dinhi sa right of way. Kay ron dili pod mabaldang ubang moagi dinhi. O kinsa magkaga magbuotan ha? Oh, wala ka mahibaw, sir? Nga amo man nagibayaran ning maong right of way? Kay lagi ang among yuta tuwa sa likod nga bahin, sir. Mao din lang hinambog mo. Pero sultihan ta lang mo ha? Nga dili ta ngay magpataas atong garbo din Kay parehas sa ta nagkapalit og yuta nga way klaro. Ha? Unsa? Invalid ko ang atong deed of sale ani. Kaya nagpailag ang tag-iyan wa pa'y katungod nga mo release og deed of sale. Kay wa pa ni mabalhin sa iyang pangani yuta. Unsa? Ako ino ang piyado ni. Nga ulian mo siyang gibayad aning right of way. Kay muhaw naman noon mo.
Nagubot na gyud hinon mi aning napalit na mong yuta. O giingnan mi sa piyado na mong ikagaw nga ulian na lang kuno mi sa among nabayad sa right of way. Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, gibayra na namong among right of way. Wala mi katungod nga moset og rules nga bawal parkingan ang right of way nga doon na may deed of sale ani. Ikaduhang pangutana, matud sa piyado nga among gipalitan ani nga yuta, ulian na lang kuno mi niya sa among gibayad sa right of way kay nakamugna na kuno mi og kagubot sa ubang nakapalit og lote ining yuta. Pwede ba gud na nga may deed of sale naman mi? Ikatulong pangutana, giguba ra ba nila ang among gibutang nga utlanan sa among napalit nga right of way? Gusto ba gud ang ilang gibuhat? Di ba gud nga may katungod man mi kay amo naman ning napalit? Ikaupat og katapusan, may huhungihong sa uban pa namong silingan nga invalid ko nung among pagpalit aning yutaa o ang among deed of sale. Kay wa kuno'y katungod ang namaligya nga mo release og deed of sale kay wa pa ni ma-transfer sa iyang name. Unsa may angay namong buhaton ani? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Mika. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw. It's my voice. Akong tingog ang inyong mapaminaw ha. Tungod kay ako usa ka abogada, juris doctor. Abogada man ko, Attorney Elaine Bathan man ni, punto legal ang atong pagahisgutan karong adlaw. Apan di maguol kay sa mga medical nga mga pangutanag mga problema ninyo, Dr. Rene Obra to the rescue ang mutubagan ninyo mga pangutanang medical, no? Kanang mga kabahin sa mga ginadiling droga, mga psychological, nga mga pangutana o mga problema kabahin sa mga medisina o siyensya, Dr. Obra ana. Busa, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klase gyud nang pamaagi guys ha kung saon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema para mas among sabtan ba kay dili man gud tanan mangutana kabahin sa kaalam sa balaod, even medicine, no? Palihurag po bagtanan, magdepende man gud na sa panghitabo pod ug sa sitwasyon, labi na nga kaning atong programa among gipaningkamutan nga makahatag mig saktong tambag kaninyo, no? Depende sa suwat nga ug suliran nga giagian ninyo. So better gid mo na mohangyo gid mi nga ayo diretso pangutana, pasabta mi unsay mga nahitabo gahinig gamayng panahon kadut ra bitaw kay na nga madungagan ninyo para pod inighimo pug drama. Di mo mayon nga di mo na mo nahitabo taka man lang ning mga artista himog drama kay wa man mininyo sulti usahay amo pod ang i-improvise, no? So ayaw pod mo kagol kung di mo ganahan nga among isulti ang inyuhang di mo ganahan nga isibya ang inyuhang pangan, amo ra pod ng alyasan, ha? Okay, thank you all the way. Di ay no sus kadali sa panahon, hapit naman mo pa human ang tuig in town. Nilabay ang 2025. We will close 2025 and forget about what happened. Sus, grabe ni kuta ang Cebusa, ni Linog, ni Bagyo. Grabe, daghan kaayong mga nahitabuan nato, no? Sa politika po, daghang nahitabo, nagkagubot ang nasod, na issue ng gawas ang corruption, flood control, pero maghinaot unta ta nga bisan pa man, no? Sa mga panghitabo, no? Usay kibaw sad ta na pag may mga personal nga mga issues, pero bisan pa man, no? Sa mga panghitabo karon, labi na karon, no? Season of hope, di ta mawagtangag paglaom, di ta makaingon nga wa nagipag-asa ning atong nasod, kay kita may gadaan kita may responsable sa mga panghitabo. So dili ta unta mahimong kanang wa na gani pagpakabana ay gikapoy na ta, dili gyud in town na pwede. Dili ra kamoy gikapoy hasta ako gikapoy ko, pero kung imo pong huna-hunaon ug muundang sadta sa pagpakabana, sa pagpakigbisog, sa pagdemand og transparency ug accountability, unsaon pa man pagkaayo sa ato ang nasod, unsaon pa man nato nga mahanay nato ning nasod para sa mga anak nato, sa mga next generation, muna di ta pwedeng kapuyon
bangon onwards to 2026, dili lang para sa atong nasod but also for ourselves, para sa atong kaugalingon. Ug unsa man gani tong mga bati ibilin, pero ug naay mga leksyon nga nakatunan dadon. Ug unsa tong mga nindot nga gawi ipadayon for 2026, ha? Letter sender karong adlaw si Mika. Ay, Mika K. Rojo di ay dinha sa Naga City. Hello ni mo tita. Hello ma, Merry Christmas and Happy New Year to you. Si Mika single, no? Yang address di man niya ipasulti basta northern part of Cebu. Kabahin kini sa yuta nga ilahang napalit ug sa ilahang right of way. Mo man ni ang ato ang drama nga napaminaw. Yang unang pangutana guys, mao ni. Gibayran na kuno nila ang right of way. Wala ba day kuno sila katungod nga mo set og rules nga bawal magparking sa right of way nga do naman sila deed of sale ani. So kung kamoy tag-iya sa road, ang road right of way manggod is a space or area nga inyo hagyod ng himuong agianan. Of course you can, but all with together with all the other affected nga mga properties nga giagian anang road right of way, no? So pwede mo makigsinabot ana nila kung unsa inyong patakaran din ha regarding the use of the road right of way, no? Kay otherwise pwede sad gyud mo assert kay kamo may tag-iya sa road right of way. Ikaduhang pangutana, matod sa piyado nga ilahang gipalitan anang yutaa, ulian na lang kuno miniya sa ilahang gibayad nga right of way kay nakamugna na kuno sila og kagubot sa ubang nakapalit og lote anang yutaa. Pwede bagod na nga may deed of sale naman sila, dili na mabawi, no? Unless na ay mga irregularities. Pero kung way problema tong deed of sale, dili pwede mabawi. Ang ako alang ana nga masabtan nimo nga maski pag nibayad ka sa road right of way, ang road right of way ang mo benefit ana ang tanang properties nga giagian sa road right of way, no? So you have to get along with all the other owners dinha sa property nga dili ikaw lang gyud ang magmugna-mugna ug magbuot-buot kay right of way man naasad sila katungod nga moagi. So pwede siguro na ninyo husayon mag-meeting baron mo, mag-sit down mo nga para lang hapsay pod nga panalitan usa lang ka side ang parkingan ug asa dapita i-parking, unsang orasa pwede mo parking nga kanang di na mo maglisod nga di pod mo makaagi kay right of way gani dapat makaagi mo tanan, dili pwede mabalakingan. Katulong pangutana, giguba ra ba nila ang ilahang gibutang na utlanan sa ilahang napalit nga right of way, gusto bagod ang ilahang gibuhat nga di bagod may katungod mi kailahan naman ang napalit. Ang road right of way good is like owner, like walay tag-iya ana kay agianan gud na siya, but pwede gid pug ka makaset og rules unsaon paggamit, but you'll have to consult like I said the other owners. Di pud sakto nga kung unsay imong ibutang dito over your property ila pong hilabtan. So akong suggestion kay mga silingan man mo o di gud mo magkasinabot, patawag ka mo barangay, no, para sikap may muhusay ninyo, no, kay para maset ninyo ang rules unsa gyud, kay para dili mo hindi sila may gabuot-buot mo kay ang inyong tumong mahapsay raman, no. So ang iyahang tapos ang pangutana, may hungihong sa uban pa nilang mga silingan nga invalid kuno ang ilahang pagpalit sa yuta o ang ilahang deed of sale kay wala kuno'y katungod ang namaligya nga mo release og deed of sale kay wala pa matransfer sa iyahang mama. Unsa may pamumbuhaton ani? Okay, unsa day nang imuhang gipalit kang kinsa man day nga nakabutang, no? Kay kung mopalit man gud tag yuta, atong tan-awon ang deklarasyon kang kinsangan, atong tan-awon ni match ba pod angan sa deklarasyon ngadto sa titulo kung titulado ang yuta. Unya, kung kinsa nang nakabutang nga pangan didto sa title ug sa tax declaration, maura po'y pwedeng mo pirma sa deed of absolute sale. Kung pananglitan mangganig namatay na ang tag-iya, then ang katutan ng tagtungod, mauwi mo baligya ngadto ug mo pirma sa pagbaligya ngadto nimo kung ang tibuok bahin sa yuta ang ilahang ibaligya o gidispatsar pinaagi sa sale. So I hope no nga gi-follow ninyo nga procedure kay otherwise basin defective pod ang imong pagpalit. Tan-awa ko no, klaruha ko no ni ug unsa gyoy panghitabo sa inyong pagpalit kay di ba kapila biya ko ninyo niingon labi nagperting baratuha sa pagbaligya sa yuta nagidali-dali mo di gyud hard earned money in taon na nato ang atong ipagawas kung mopalit tag yuta, di pud na tiaw ang kantidad. Mao na kinahanglan atong susihon og klaro ang sitwasyon sa yuta
Wa ba na prinda, limpyo bag titulo, buhi pa ba ang mga tag-iya, makapirma ba, naa ba, kung wa ba, naabay special power of attorney, no? Nabayaran ba ang buhis, wa ba ni na kaso, wa ba ni na prinda. So, gina nato, tanawon gina nato, og ang pinakaimportante, dapat ang dokumento sa pagpalit, kanang gitawag nga, deed of absolute sale. No? So, so i-check na nimo ha. In kaso, then you can also go to a lawyer to check the papers nimo para ma-explainan kag tarong kung sakto ba or wa ba kay problema sa imong gipalit nga yuta, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan king salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Happy holidays and Happy New Year kanatong tanan!